Mga kaigsunan, ato mi karon sa Kapilya sa Matunog. Gikan din mo ni amo ang stopover gikan ni sa Parokya, nagbiyahe mi almost hapit mag 1 hour. So karon naabot kami diri sa basketan. Padong mi dito sa bukid sa Matunog. Nya siguro maglakaw mi og abot lagi sa ka oras. Kunya ang bukid nga muraw handig kayo mo nang dako og sungkod ni Senior San Roque. Kinahanglan mo ni sa highlight na ni siya. Let's go!